Higala sa makasasala si Ginoong Hesus. Sa paglabay ni Hesus gikan didto, nakakita siyang tawo nga naglingkod sa dawatanan sa buhis nga ginganlag Mateo, og giingnan niya siya, "Sunod nako." Ug nitindog siya og nisunod niya. Og sa naglingkod siya sa may kananan sulod sa balay, ani karon nangabot ang daghang maniningil og buhis ug mga makasasala, og nanglingkod uban ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga naningil sa mga buhis nga gisugo sa mga Romano, halos tanan nangabusar sa ilang katungdanan sa pagpaningil ug sobra ra kaayo pinaagi sa pagbutang-butang. Pait kaayo alang sa mga Hudyo ang pagbayad og mga buhis ngadto sa mga Romano. Gitamay sa mga tao ang mga naningil og mga buhis ug giisip nga dili angay tahuron. Busa giipon sila sa grupo sa mga makasasala. Ningon ang Mateo 9:10, ug sa naglingkod siya sa may kananan sulod sa balay, ani karon nangabot ang daghang maniningil og buhis ug mga makasasala, ug nanglingkod uban ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Nagpadayag kini unsang pagkatawhana si Mateo. Masal-anon siya, tinamay nga maniningil og buhis nga dagag higala nga mga makasasala. Dunay duha ka ngalan ang Biblia alang sa Ginoo: manluluwas sa mga makasasala ug higala sa mga makasasala. Nagpasabot ang ngalang manluluwas sa pagtubos niya sa mga makasasala, ug nagpasabot ang ngalang higala sa pagkigsultianay niya nila. Mubati siya sa tanang kasakit ug pag-antos sa mga makasasala. Salamat ug daygon ang Ginoo. Dili lang manluluwas sa mga makasasala si Ginoong Hesus, kundili higala sab nila. Usahay makahinagbo tingali tag kalisdanan, usahay masulubon tingalita, mugutan tingalita sa daghang tao, makapasubo tingali nato ang daghang kasaba, ngiob tingali ang atong palibot. Apan mahibaw gyud unta ta nga mutabon nga ni nato ang dagkong balod, dili lang manluluwas nato ang Ginoo, higala sab nato siya. Mubati siya sa atong pag-antos, musimpatiya siya nato ug mag-uban nato sa atong mga kasinatian. Kinaiya sa Ginoo ang pagsimpatiya sa niya pa siya sa yuta. Girecord sa Biblia ang daghang sanglitanan sa pagsimpatiya sa Ginoo sa mga tao. Kung abli ang atong kasing-kasing, makita nato ang pagsimpatiya sa Ginoo kanato. So wala pa siya mahimong manluluwas sa mga makasasala, higala siya nila. Nahibawta nga niani sa yuta ang atong Ginoo aron mamatay. Sa paingon na siya sa kamatayon, nisimpatiya siya sa mga nahinagbo niya ug nanginahanglan niya. Mahigugmaon gyud siya nga Ginoo. Makaampo ka sa ingon niini. O Ginoong Hesus, mahigugmaon gyud ka nga Ginoo. Nahibaw ka nga dili lang kay nagkinahanglan kog manluluwas, nagkinahanglan sab kog higala. Higala nga nakasabot sa akong kamasulubon, ni simpatiya sa akong kaluyahon, ug naguban ako sa akong kalisdanan. Ginoo ni Anika, dili lang aron mahimong akong manluluwas, kundi akong higala sab. Nagkalipay ka uban nako ug nag-antos uban nako. Mutabon nga ninako ang dagkong balod, dili ko mag-uol o mahadlok, kay mag-uban man kanako ning tanang kasinatihan. Ginoong Hesus, ikaw akong labing maayong higala.